Hello market. May buntag kanyang tanan mga suod ko higala sa kanginan no. Hina ako nga namo karon sa mayong panglawas. Okay. Nargo na. Nya, borbordahin na punta market to. Buntag pa sayo. Usa ko nga nagpabantog may diri sa maong daan nila diri market. Nagkanang kadadlaw na nagamusigag pruntas. Diha ng laay. Ora yapon. Istilah ora yapon market. Wa yapon uyab. Busa ka tungwe mga hinigugma diha. Pagpii mo na ako kay manilang makauyab man tani. Sila mga wati hinigugma ni. Dahil pagpii mo kato lang po way mga hinigugma. Apan katong duna. Bidre gyapon ay mabuang ko bayot. Nara market na. Ana ra gyapon sistema na ko diri. Prontas lang gyapon magoy. Medyo nindot ka panahon market okay. Way dagom. Puti na ning bugno-bugno man rirepita market eh. Nya maura gyapon market na naray dagas tong gibuhi market. Ninat nga namo kan sa Palawas market apa nang ayaw gani yung kalipay nga to ang YouTube channel namang kada adlaw kada vlog na ko paminti punta mo ma sermonan gidi mga mo subscribe mga mananap mo. Wah. Kahit mo Ohayo gozaimasu. Bongol na kayo. Kadamog. Ano na market na. So, amping mo ka na dyan okay. Api na kumabot. Layo ang dugan eh. Ay. So, susunod na pa market. Ingat kayo dyan palagi. I love you all.